Maayong adlaw kanatong tanan, usa ka dako kaayong pribilehiyo nga makapaambit sa pulong sa Dios karong adlaw. Ilabi na gyud sa mahinungdanon kaayo nga atong pagsilibrar paghinumdom sa pinakaimportanteng history sa Christian community ug kanamaw ang kamatayon ni Ginoong Hesukristo dito sa cross. Una nako ipaambit ang ikalima nga pulong ni Ginoong Hesukristo magampo sa ta among amahan nga sa langit dalaygon ka o Dios. Nagpasalamat kami Ginoo sa oportunidad nga mapaambit Ginoo ug masabtan namo Ginoo kung unsa kining ikalima nga pulong, unsa kini ka mahinungdanon, unsay angay namo masabtan may kalabutan niini. Ug nagaampo kami kaalam, nagaampo kami panabot. Panalangini ang tanang naminaw karon. Ug salamat Ginoo nga mas mutubo pa ang among pag-ila o pagkahibalo sa kung unsa ang sakripisyo nga gihimo sa among Ginoo didto sa cross sa Kalbaryo. Kining tanan namong giampo sa ngalan Ginoong Hesukristo nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Una ko mapadayon, magpaila-ila lang ko. Ako si Pastor Mike Pasco, ang host pastor sa Jesus Christ is Lord Soteria Community Outreach Church nga nanahimutang diya sa may Katalunan Pequeño Kilometer 13 diya sa may Atbang sa Davao Farms. Ug usa ka dako kaayong pagpasalamat sa DXDCRMN sa paghatag kanat og higayon nga mapaambit kining pulong ni Ginoong Hesukristo. The fifth word of the Lord Jesus Christ says, I thirst. Giuhaw ako. Ingon ang pulong sa Dios nga kaning pulong ni Ginoong Hesukristo usa ka dako kaayong butang nga dapat natong masabtan, ilabi na gyud sa hisgutanan nga pisikal ug espiritual. Karon kahapon nun ato lang himay-himayon unsa bay impact niini, unsa bay dapat natong masabtan sa giingon ni Ginoong Hesukristo nga giuhaw ako. Sa Juan 19:28 ingon siya, humani ini si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na ug aron pagtuman sa kasulatan miingon siya giuhaw ako. Duha ka butang nga ako ipaambit kanatong tanan nga angay natong masabtan isip mga Kristohanon. Mas mapalawman pang atong pagsabot sa gihimo nga sakripisyo ni Ginoong Hesukristo didto sa cross sa Kalbaryo. Una, physical impact sa giingon niya nga giuhaw ako. Ikaduha, spiritual impact alang kanato. Unahon nato ang physical. Nasayod ta nga si Ginoong Hesukristo 100% nga Dios. Nga nagpakatao diri sa kalibutan ug sa diyang natawo sa kalibutan nahimo siyang 100% tao. Nganong gihimo ni niya aron nga masabtan niya kung unsa ang giatubang nga suffering, kining giatubang nga sakripisyo sa mga tao, knowing nga kita nagpuyo sa ato ang unod. Pag ingon ni Ginoong Hesukristo ang giuhaw ako, usa kini kapag pakita kanato nga si Kristo na agian niya ang ato ang mga kanunay nga giagian aning kalibutanan ni. Kagutom, kauhaw, kasakit, even tentasyon, kahibalutan nga sa dihang nagpuasa si Ginoong Hesukristo 40 ka diyas, gitintal siya ni Satanas. Tanan nga mga normal mga giagian sa mga tao sa matag adlaw, kanang tanan giagian ni Ginoong Hesukristo ug isa sa iyang nasinatian kining tumang kauhaw. Unsa impact ani kanato? Usa sa mga nasabtan nako kining pag-ingon niya I thirst is kini bitawng ang atong Ginoong Hesukristo nasabtan niya kung unsa ang suffering sa tao. Nasabtan niya kung unsa ning ato ang giatubang nga mga pag-anto sa matag adlaw. The reason why ngano nagpakatawo siya aron masabtan niya unsa ning atong giatubang. Mga igsoon, gusto natong masabtan nga ang pagpakatawo ni Ginoong Hesukristo dili lang ni siya para himuon lang nga walay bili. Usa kini kadako kaayong butang nga niingon si Ginoong Hesukristo, daghan sa giingon diya sa pulong sa Ginoo. Duol kamo kanako, kamong mga gipangbugatan. Ingon siya, panghayo kamo kanako, panukto kamo ug kamo pagaabrihan, panghayo kamo ug kamo pagatagaan, pangita og kamo makakaplag. Nganong gusto sa Dios nga moduol ta kaniya, nganong gusto sa Dios ni Ginoong Hesukristo nga moduol ta magpatabang ta sa Dios tungod kay siya mismo na sinatian niya kung unsa ang atong giatubang sa matag adlaw. Siya mismo iyahang nasinatian ang sobrang kauhaw. Physically kita nang ginahanglan gyud ta daghan tag panginahanglan aning panginahanglanon niining kalibutan na.
ug naay rason kung anong moduol ta diha sa Dios. Ngano naay rason kung anong magpatabang ta diha kang Ginoong Hesukristo. Kay kung naamay nakasabot sa atong pang-adlaw-adlaw nga mga pag-antos aning kalibutan na si Ginoong Hesukristo na. Kabalo mo sa diferensya sa tao ug sa Dios. Ang tao kasi imbis nga mosabot, mo criticize. Pagutumon ang tao, usahay bayata, pagutumon ta sa puton ta. Usay ang tao dili isa kasabot. Sa man ni tawhanan ni dali na lang kay ta mo pass on og judgment, musaway dayon. Dili ta usay mo ingon sa tao, di gyud ka kasabot nga gigutom ko. Wala ka kisabot nga giuhaw ko, wala ka kasabot nga gikapoy ko. Mauning nag-apekto siya sa akong mood. And sometimes we are frustrated with people because labi na mga tao nga duol sa ato ang kinabuhi. Ingon ta nga kung naamay mga tao nga unta nakasabot sa atong kakapoy, nakasabot sa atong kauhaw, nakasabot sa ato ang kagutom nga nakaapekto sa atong mood, dapat kani mga tao nga duol sa ato. But sometimes dili nato madawat ang atong gi-expect nga pagsabot gikan sa mga tao. Pero pangutana, kinsa ba ang tinuod nga nakasabot nato? Siya, si Ginoong Hesukristo. Physically. Maningon ang Ginoong Hesukristo, kamo gipangbugatan, duol kamo kanako kay pahulayon ko kamo. And I hope and pray nga dili ta magduha-duha sa pagduol sa atong Ginoo. Nakasabot siya sa atong sitwasyon. Ikaduha, importante igsuon kaayo nga espiritual nga pagtulunan sa pag-ingon niya I thirst. I believe igsuon nga ang pinaka benepisyo sa espirituhanon nga aspeto sa giingon niya I thirst is ang kauhaw ni Ginoong Hesukristo nga luwason ang katawhan. If we remember before ang suffering ni Ginoong Hesukristo, before sa gagantos, before niya gipasan ang bugat nga cross, before niya na-experience ang 39 kalapdos, giduslag og bangkaw ang kilid, gilansangan ang palad, gilansangan ang lapalapa, ug namatay sa cross. Before na siya nahitabo igsoon, nagampo siya sa Garden of Gethsemane. Ug sa diha nagampo sa Garden of Gethsemane, remember nga naa siya giampo sa Amahan. Kung mahimo, tanggalan ni. Kung mahimo, dili madayon. Take this cup. Pero yun sa ingon niya, not my will, but let your will be done. Atong masabtan ba nga? Ngano man gyud nga kinahanglan man nga ang Dios magpakataw, nganong kinahanglan nga itugot sa Amahan, ug nganong si Jesus mitugot nga isakripisyo siya sa pamaaging nga lisod. Ngano man? Tungod kay gusto ni Ginoong Hesukristo nga maluwas tang tanan. Remember nga, di ba, typical pag kita na atay kalagot, nga atay mga tao nga atong gikalagutan, gusto man ta mo balos. But imagine that, ingon si Jesus, pasayloas sila Amahan, kay wala sila masayod sa ilang gihimo. Bisan sa pagyaga-yaga, bisan sa kasakit, bisan pa o gidagmalan o gipaanto siya the word of Jesus, pasayloas sila. Kabalo mo unsay isa sa mga rason kung anong mauni ang mga nanggawas na pulong sa baba ni Ginoong Hesukristo, kay giuhaw siya nga ang mga tao maluwas. Kay kitang tanasayod na kung wala ang Hesukristo nga namatay ug naganto sa cross sa Kalbaryo, walay kaluwasan. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Timan ini ang tanang tao nakasala, ug ingon ang pulong sa Ginoo nga ang bayad sa sala mao ang kalaglagan sa impyerno. Apan Roma 6:23, apan ang gasa, ang grasya, ang regalo sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan diha lamang kang Ginoong Hesukristo. Can you just imagine? Kung wala pa'y Kristo nga namatay sa cross, may kaluwasan ba? Wala. Kadugang mga tao karon nga miingon nga basta mahimo lang yung tagmaayo. Timan ini igsuon nga walay bisan usa nga matarong. Yes, makaingon siguro ta nga in 24 hours makahimo man tagmaayo, naman tay nahimo nga matarong. Pero timan ini dili ta pwede mangwinta sa isa ka higayon nga ni hisulti tag tinuod. Unya kalimtan nato tong pila ka higayon nga namakakta. Di na to pwede ikwintahon katong isa ka higayon nga nang hatag ta, ug di na to kwintahon tong pila ka higayon nagdinalo ta. Walay kaluwasan ang tao kay ang bayad sa atong mga sala kalaglagan. Pero ang good news na Jesus nga namatay sa cross, ug kanang kauhaw niya, kanang thirst bitaw ni Jesus Christ, gusto niyang luwason tang tanan.
Mao na ang rason kung anong kitang mga Kristohanon, those who believe, those who understand the gospel, nakasabot sa ebanghelyo, dako nag-impact sa atong kinabuhi. Ang mensahe sa cross binuang alang ni adtong mga dili magtotoo, apan alang kanato nga mga niluwas, gahom kini sa Dios. Dako kinig impact dinhi kanato. And maghinaot ko nga sa ato ang pagselebrar ni ining Semana Santa, di lang unta di sa usa ka seremonyas nga mag-enjoy ta ka og biko, kaon og binignit, kung dili usa unta kini ka seremonyas nga mapalawman nato ang ato ang appreciation, ang atong pagtuo, ang atong pagsabot nga naay Hesus nga namatay sa cross. Giantos niya physical, giantos niya even to the point nga nabugtuan sa siyang kinabuhi. Unsay purpose? Aron lang luwason ta. And the word of the Lord says, si bisan kinsa nga motuo kaniya dili pagalaglagon apan makabaton sa kinabuhing walay katapusan. 3 sa adto ta sa bersikulo 18, ang tanan nga mituo kaniya dili silutan apan kantong dili motuo kaniya gisilutan na. Kay wala man sa mituo sa bugtong anak sa Dios. Karon adlaw igsoon or even in this celebration, manghinaot ko nga mapalawman pa natong atong pagsabot kinsa ning Hesus nga gilansang didto sa cross. Og manghinaot ta igsoon nga sa panahon sa atong panginahanglanon, kauhaw, kagutom, manghinaot nga wa tay laing duulan nga sigurado tang makasabot sa ato ang giatubang nga mga pag-antos or problema kung dili ang atong Ginoong Hesukristo. Ikaduha, masabtan unta nato o magkinabuhi unta kita sa matag adlaw nga naay kaluwasan, naay paglaom sa likod aning kagubot sa atong palibot. Na napoy linog. Unsa pay sunod? For sure na anapod. Philippines is waiting for the big one. Sakit man pamalandong kung mo gamit kag word nga waiting, pero kahibalota anytime pwede mo uyog ang the big one. Daghan o pwedeng mahitabo aning kalibutan na. Kagubot, away, nasod, batok nasod. And these are all biblical. Ug manghinaot ko, at taliwala sa kagubot dining tanan, we may find peace, hope in the Lord Jesus Christ. Salamat kaayo sa inyong paghatag o gigayon sa pagpaminaw. Let us rejoice. Kasakit ni kang Ginoong Hesukristo, apan kadaugan ni alang kanatong iyang mga magtotoo. God bless you. Shalom sa tanan.